Grabe, migo. Eh, upat naman na naurot ni mo, migo. Noon sa naman na, oy. Ano daw man ang Carmelo, wa man ako mausap. Na, muray gidangat. Kana ba, kana ba? Migo na to na. Oh, kaon mo niya, kaon. Nikaon na mix yung may mga idol. Kuyog sa atong mga immortal nga amigo. Gwapo ra. Ato amigo, ha? Gwapo ra. Unya natin bagong amigo nga kuyog. Kuyaw sa kaining mga moves. Motor ni mo asa? Ah, gibili ni mong motor dai. Invisible to yung motor, idol. Kuyaw jud ning talenting bataa mo drive ning motor nga dili makita. Unya akong gipangutan mga idol pila ka puso iya makaya kaon. Pilay mo roti mo is. Pilay puso mo roti mo. Ha? Na, amang man siguro ni siya. Ah, duha, duha, duha. Puni, puni, puni. Oh, puni. Atong gipun-an para makusgan pud ba? Dili pud ba lalim nga may immortal ta? Grabe, migo. Eh, upat naman na naurot ni mo, migo. Noon sa naman na, oy. Ano daw man ang Carmelo, wa man ako mausap. Na, muray gidangat. Kapurdoy kag amo, migo. Ako siyang gingnan mga idol, mga kapurdoy og amo. Pero ate kragod, ang importante nga malingaw mo. Kay talagsaon ra binig talent atong amigo. Basta ang importante, makapakaon ta sa atong isig ka tao. O di ba? Lipay kayo sila. Ang Ginoo ni mag-igo nato ba? Basin pa di ay tagaan ta niya daghang grasya. O dako na kayo nato nang idolhin siya. Pila na may naurot mo dai? Upat. Puni, puni. Grabe ha, to, migo. Wala po, makapurdoy juga kag amo, migo. Ay, Madul Cristobal! Sige, makagbalik ko. Mapurdoy ka, mapurdoy naman kadaan. Oo, daing ko pisot sa. Wala pa man dahi ko'y kwarta. Oy, Madul Cristobal! Assuming kay ka, assuming! Sorry na ko din ko pisot. Mo-order na lang kog soft drinks. Ako raman mag soft drinks. Migo, dili na ka mag soft drinks. Ay, amigo. Ay, ana, migo. Ikaw is. Mag soft drinks ka? Oo. Ah, ikaw, migo. Ah, grabe ha. Eh, wa man ni balibad mga tawana. Gay ko tagsa-tagsa sila be. Ito, upat, ito, ito. Ha? Ako, Grabe. Grabe. Dako kay kaon. Dako. Ha? Murag pulis mo kaon. Grabe ha, no, dako kaon ito, migo. Eh. Tanod na mga sa punta, no. Kamatikod po niya itong amigo nga dako kay kaon si Bigo Kulapo. Kay matud pa siyang papa sa buhi pa, ang iyang tinae na ako no'y bulsa. Sinyalan na ini siya. Bantugra, kumukaon apilon pang kutsara. Kunya mga idol, pag humanya kaon, akong gipadagan kay pwede busuga. Dagan ba, dagan? Dagan! Na, tuara, dinaganan murag budha. Kanang naong rabitaw na ninoon. Pero porti na yung bulay uga. Nga